Libalik ra ba? Oh, niya ka pa dyan. Jeffrey! Kamusta ang experience niya dali sa Mindanao? Nindot juga, judan ito, no? Di para sa ubang syudad ba nga kanang crowded bitaw, nga daghan jud pwede kasuluyan. Sa tuwa pa, na-enjoy ra ninyong pagbiyahe-biyahe na to. Ay, sobra pas ka-enjoy. Uy, di ba, Tim? Mas enjoy good kay na magkakauban na si mong tapad na. So, mo to, ang buhaton na to ugma. Naunsa man na dyan ni? Basta kay ugma, agad ang plano, dapat mudayon jud ta. Away makapugong mo dayon ta. Sige mo adto sa siguro ko murag ganin na ako higop-higop aning kape bawa pa nahurot. Sige te mo adto sa okay. Kailangan jud mo magstorya na ni jab. Adto sa kuha. Ano yung laki, ha? Istorya ta. Ba't ka naman pagkadiya? Storya bang mag-inamang makadiya? Baka na, dala na na mo. Mawa ko sapatos. O, luuyaw ako sa uto, no? Di ka mag-ingana, Jeffrey. Ito akay dagang sapatos to sa tagbilaran. Ayaw pag-ingana kay watay budget na anis tagom nga magpalit kag bag-o sapatos. Ag atong gianhi, manglaag rata. Na lagi ng ugma. Di rin niya sa prinsip na wala ko'y masuot. Ikaw, ano mo pagkakuan niya? Ayaw sinugid. Dali, ikaw, garit na gadyo ka, ha? Maala. Jeffrey! Jeffrey! Ala, ay mo ato sa kong sentro ay mapalit kong sapatos. Galas gaw ning Mindanao. Mo ato tag sentro mo tabok mo madig sapa. Sapa ra ka. Sapatos ni. Tabokon ta ka. Waman na ibang giro. Oh, libalik ra ba? Oh, niya ka pa dyan. Jeffrey! Oh, no! Hoy! Pag-undang yabi, pagdali. Mamalit ta. Bahala ka, oy. Dali na lagi. Sige, kaya ka. Oh, way angay. 10:30 AM to 9 PM. Okay? Po, visit lang po kayo. Welcome. Let's go, dagan man. Itisting organic. Balaka man ka, oy.